Taod-taod naman ni si In diri bay. Dugay pa na en. Pagulat lang ko dira ah. Dali ra man iba. Pagulat lang ko da, sir. Di magdali-dali. Oh no. Nangutan na ra gani tayot. Really? Pero unang libre dira ha. Para ma-satisfy datong customer. VIP ba na? Sabi naman ay ng tabi diri bay. Murag daghan ng tabi ani, gamay na trabaho ba? Tagpaabot ani. Oh no. Ako ni mo, sir. May pang magsuri-suri sa ka dito ah. Pagbalik ni mo, human naman ni. Bitaw Jong. Lako sa dito ka. Sige. Maglaag-laag sa ako ha. Dapat pagbalik na ako humanana na. Okay? Okay. Pasis ako. Hasta la vista, baby. Oh shit. Ay. Maglaag-laag sa ako. Okay? Okay. Diyan ako sa plaza boy. Okay? I'm a free man. Maglag-lag ko bay. Ngita kong chika og makaya. Oh shit! Oh shit! Dam. Di po ka ang balaka dito sa imuhang uyab ni mo. Naglakaw-lakaw. Basig man chika to. Gusto ko balaka to kay luyan mo to sa kuha. Isa pa di malasan mo tong magchika-chika to. Sige na. Pwede. Baka mali mag-itim. Hinaw na ako. Marag human na ni. Layo-layo na akong naabtan. Ubay-ubay na akong gibuhat. Naglag-lag na ako bisang asa. Ako man na, nagyon ni. Binuag pa ni na human ron. Oh shit! Oh shit! Buang wa pa rin na human di ay. Iyara po din mo oy. Ikaduhang ko pagani ni. Oh no. Paglag-lag pa didto. Lelong agundam. Daghanan na lang. Kaya para maapil atong VIP day yun. Hulat ako dira ay sige apura. Oh no. Di na lang eh. Lahat na gapon ta diri ah. Sir, ang pagpagwapa sir, dili po yung dali-dalion. Kanang resulta sa gidali-dali. Gusto kami na yung asawa. Una, hulat-hulat lang sa diha. Oh no! Kung dili ka gusto inaning resulta sa mga asawa, ayaw dali-dali ah. Huwata. Gani. Aray ko.